Ayaw, ay nalapit. Ayaw, diyan na. Ha? Ay, binuwangan na. Duaan na yan, duaan na. Bila ko yung bigwan. Hello, bakit awa? Daya ning sige lang tag inom sila tagtagay wa may lingaw. Ikaw, May pamusayaw ka. Sayaw ibo, okay. Sayaw. Diya na. gila. Sayaw na yon. Sayaw. Kato. Pasayawon to. Ayaw, di ba? Oo. May pa. Sayaw ka. Pasayawon ninyo. Alin agad ginang buwang? Tawag ko. Ali. Bo, patmaya mo, karisi mo. Sayaw. Sayaw, ika. La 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 la. Sayaw, kikay. Lalal. Ayaw, ay nalapit. Ayaw, diyan na. Ha? Ay, binuwangan na. Duaan na yan, duaan na. Bila ko yung bigwan. Ay, binuwangan na. Hello, bakit awa? Sige, ay. Pinsang, butang gagot. Dito pinsang. Apina. Butang. One, two, three. Ayaw. Ambi. Sige. Grabe. Buang madumbuang ha? Nako. Abay kita mamatas lagi. Ako kita sa kan mangga. Butang sa lamisa ko. Oo git. Ito ni mo. Tuga pa mo panawag. Ingon git nga iya dito puliton. If I know pa lamang, I will never gayut. Shout out day ko ni Rasil Traso, nga taga Pundok. Shout out sa day ko sa Traso Family, Amping mo pirmi. Shout out. Idol. Shout out ko sa ako anak ron nga naa nagpuyo sa Tabuylan. Inday, manghinaot ko nga pagmalipayon ka pirmi. God bless. Shout out. Shout out day ko kung magkuwang no nga mag-birthday og papoon nga si Liway day, happy birthday. Bisag di ka pagkauban na mo sa mong birthday. Ta magmalipayon gyapon ka, amping ka kanunay sa mong trabaho. Ya, sa kung mga igagaw nga nades madawi, dayin. Shout out ninyo dia, ni Don JJ, ni Rateo, ni Ante. Shout out niya mo, shout out mo. Amping mo kanunay sa trabaho. God bless. Shout out Ante Lisin. Happy birthday. Shout out ko mga idol ug sa among mga solid supporters. Ay mo pagwala sa pag-asap ang big me og Suporta. Shout out day ko ni Gina Dabin, ni Gisa Dabin, ni GR. Okay, shout out. Tanan. Shout out ko sa akong pamilya, mga kaliwat diya sa Karkaro, diya sa tindahan Ngasuhan, sa may Camilla Homes. Shout out po diya mga pa, Amping mo Pelme, Lola, Tiyo. O shout out po ko sa itong mga solid followers yun, bisag kanang ikaduha na mo nga account, katong primero nga account na mo, na hack man to siya. Sayang kayo, pero sige lang, nagapon mi. Nagpabilin gapon mi nga. Magpalingaw ninyo. Inaton ta nga inyo gyapon mi suportahan Astorias Vines. Amo lang gyusap Astorias Vines pero gyapon. Andam gyapon mi mahatag og kalingawan diha ninyo. Shout out. Amping mo pirmi. Amping og ampo.